Gang! Uy, hay, abat, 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 inatay. Ganun ka! Matay sudan. Ano ba sudan? Matay sudan. Mao gani nga nangita kog ok dire kay mao ni ko pasuwa nimo. Gatas niya bom, gani gatas gani. Sige ingo. Minugot! Lahi kalbasa dito sa siligan. Huh? Asa na pit? Ngawat ta. Dito sa kuan ka dito sa laluan. Mo ko sudan, ko sudan, ko sudan, ko dito sudan eh. Wala. Sige, ko sudan. Tara na. Ikaw may nakatultol sulod. Uy, tara. Asa na pita? Di ako lagi sa sumpa. Isod kita iya na. Bahala wa man niya. Nya, ikaw lay course kalbasa. Sakit man akong tuhod mo. Tan-aw na ko niya og naano siya padung. Sige, sige. Kay sakit man akong tuhod. Aw dili, kana ang kuyog kita kay ikaw may nakatultol, ikay tublo sa kalbasa kay ako'y pungil. Nya, ato tong ando ha. Sige. Nya, nya, ako'y kudkudubi, ikay kupo sa tuno. Sige. Pagkalabunga na sa kuwang kalbasa. Taong, di apay ang bakit. Libre ng utan. Mura makutan lang ito pulungan pabilin. Ay, ibot ani ay. Akong tanaan, akong tanawon. Labunga na sa kalbasa. Bungo chokok, di ni kalbasa ay. Sa man ni. Yara. Yara akong kalbasaan. Labong kayong dahon. Pero nangawa mo nga. Animals. Naagit po po sa mga bunga ng akong tanom. Libon ra ba kini ako ang matanom? Wala na sige na ko. Nagsip-sip ani. Mauning gipangawat. Dahil bunga nga tindaghana nangawa. Kurig bantayan. Yamat. Nagkukuyo sa mga buang eh. Mao din sila basa eh. Magtiayon pa. Karon mo ba nag-asawa ha ron? Patakin mo ron. Testing lagi kung ipo mo. Tayan lang ginako ni. Basag hiccups kalbasa. Mauna ni. Yamat ang bana mo. Naguna. Nagbitbit ang kutsilyo. Matay mao ginitig panguha yun. Karon lang. Tanaw lagi na ko. Anong yaw? Yamat at kabilin sa walang lingi pa. Yamat ra. Karon. Hoy! Hoy! Sama! Balik, balik! Nabili na kutsilyo sa mabuangan. Hoy! Ha! Karon mo! Dagan, gang! Ay dagan! Ay dagan! Ikaw asawa ka dagan pa ka ha! Pagkini! Kinig pinuti nga isampog sa buhi! O kanang kalbasa mo ilmong iuli! Ha? Wala na lang kalbasa boy. Are, saman. Gusto kang kining pinuti eh, sampog siyang buhi. O ang kalbasa mo iuli. Ayaw yung taon na. Kamu dahil pangawat ha? Balik! Balik! Animals ka.